Importante kayo ni karon. Kay kita ra ba dili ta mo anda mo dawat nga high-tech na, innovative. Unsa man ang innovative? Kanang willing ka mo accept og change. Mauna ni ron, bag-o na ron. Ayaw ikumpara. Ayaw ko ikumpara sa akong kabatanon kay imuha man tong panahon. Karon sige lang mo cellphone, sige lang mo laag, sige lang mo wa mo kwenta, way nahimo mo driskaan. Mao naman ay new generation. Sa una, ang lalaki gyud manguna. Karon babayi na. Gapakaulaw lang ang babayi. Lahi na ang atong generation. So let us be unsa man siya innovative. Mao man to sa panahon ni Lolo ingani man. Mao man ni. Di jud ka mo dawat og changes, dili ka mo dawat og kabag-uhan kay kanang imuha sakto gyud na imuha. Sa una sukod-sukod ra, bayata na magyuta. Sample ta ng yuta, daghan kayo nagabangi anang yuta no. Labirag kamong parties, kamong mga partido gusto mo kangkang sa yuta. Ang duha gyud, makigpatay jud kay amua gining yuta. Nya sa unang panahon mura-mura ra kanang to diya nga mura. Kailan mo mura? Kana nga mura, mao na nga mura. Butang-butangan ra natog tamnan ra natog mura. Mao na ni inyo ha dire. Mao na ni muhon silbi ninyo. Mao na sa unang panahon. Unya karon class kay bag-o naa na may unsa man to kanang mga surveyor, naa naman na sila dadon nga murag GPS nga dili gyud na lingla kay kana intawon silang mga engineer. Usa may makuha nila kuan sila makiglingla sila nga mapun-an day nato to atong bayad nila kung ilan ang mangawat sila dito bisag dili atoa ilang ang kunon. Mapun-an di ay ang bayad nga sila ra may nakabalo ana. Makuan man gina siya, matrace man gina siya. It's because of the power of technology. Unya nga ato makatigulangan kay barugan man gid nato nga kani sakto gid ato amo gid sakto. Amo ani kani nangangkon mo ana ato gyung di gyud ta mo dawat sa changes ba. So gubot kaayo mo na nga daghan sa atong mga kaliwatan wala na nag-ila tungod sa yuta. No. Sa inyo ha na sa inyo ha wala na nag-ila kay tungod sa yuta ga gusto mo kangkang gusto ilahon tanan gabalik na maayo kay naulian ang problema ana ug di kita maulihan hangtod namatay na lang ta tinga ta sige ta tinga kay ngano naa pa man di ay tay nasamdan nga balatian labi ra gyud kanang mga kaliwatan nga nya maura ato ang kuan kay ngano di kita mo dawat og changes ato makatigulangan di man na sila ganahan og pagbago. Anang pagbabago di ay, pagbabago. Di na sila ganahan. Muna kita karon liberated na ta. Karong panahon na og dili malihok ang babaye sa pamilya. Nya ang irresponsable kaayo ang amahan, ang bana, ang partner, ang mahitabo yang babae pod irresponsable, di pod mulihok ang baye, ang mahitabo ang mga anak mo'y makaluluoy. Modern na karon mga babaye na mo'y mga utukan. No? Ang babae na po'y taas kaayo og tolerance taas kay tolerance sa mga pag-antos munang for hire female yun na kay kato mga lalaki mga mubo og utok daghang mga mubo og utok dali kay mapikon nya ang uban dili kalahutay mga babae gyud mo lahutay og trabaho so daghan na kay mga changes karon labi na gyud ang technology. Nya sige tagreklamo nga sa atong gobyerno nga third world country, pobre kaayos Pilipinas, pobre. Ngano kita di man taganahan og innovative. Unsa nang innovative? Ability to accept change. Innovation. No? Ang pagbabago. Di man ta gusto ana yung linya dire kay sa Jollibee. Naa dito yung mga fast food chain ba karon nga fast food chain nga kinahanglan nga aron mapadali atong proseso so tuplok-tuplok ra ta dito dili na kinahanglan tawo di na kinahanglan assistant sa mga crew or sa mga trabahante sa kananan ikaw na mismo pick nya
Mingon man ta nga magyaw-yaw man ta, di ko kabalo ana ay hasol kaayo na. Nya wa ta kabalo nga upon trying the new technology, mutoy makapadali nato, mutoy makapasayon. Di ba? Sa una magpadala tag kwarta, perting hasula. Karon daghan na kayo GCash, Paymaya, PayPal, online banking, daghan. Pero ni sulod sad ang kabuang nga mga scam. No? So, unta class nga ma-educate ta nga karon grabe ka high-tech ang panahon. No? High technology na ta. So, dili ta makiglalis. Nya lisod ra ba kaayo na lisod ra ba kay ta makiglalis sa tao nga ang utok lahi ra gyud panabot. Mubo kay panabot. Oh. Nabitaw to'y galalis class nga. Galalis na silang duha. Ang tiger o ang saman ang cheetah. Naingon ang cheetah nga nya kinsa may king of the jungle, di ba ang lion? Mo na siya king of the jungle, no, king sa forest. Kani si cheetah og si butang na lang natok si cheetah og si tiger. Ingon siya nga ang color lagi sa sa kuan mo ana nga kanang story kana bang ang color lagi sa dahon usbo na lang to istorya usbo na to ang color sa dahon nga buhi green unya nakiglalis man si cheetah nga dili ang buhi nga dahon color lagi ana niya kay red. So nag-away sila maayo dili oy kik-away gyud sa maayo si tiger ni cheetah. Green lagi na. Asa man kakita red? Nga ang atoang nga gikuanan di man ornamental plants atong gilalisan. Kuan man siya kanang dahon man gyud nga typical nga common nga dahon. Buhi gani nga dahon, leaves, green gyud na. Ingon po si cheetah, di lagi. Red man. Pataka man lang ka oy. Imong mata siguro na daot. Ana ba? So, pirti nilang paniglalis, hangtod sila, gapinaakay na sila, kung kinsa kusga nila kinsay sakto. Moto si tiger, wa siya kaagwanta, ni adto sa ni lion. Insa, di ba ang color sa koan, kanang dahon nga buhi, green man? Nya karon kay nakiglalis man dyan ako si cheetah, kay red ko no. Perting laguta sa leon, ingon ang leon nga, wa kay buot, nakiglalis ka sa walay alamag sa tawo nga lisod kaayo pasabton. So asa man nasuko si leon nasuko si leon sa tiger ngano makiglalis gani ka class anang tao nga lisod kaayo pasabton mahimo gyung gubot ang kalibutan kay di mo gina siya kasabot bisag saon pa nimo ikaw man untang nakabalo sa sakto padayunin na lang na mo may sakto. Kana sa chad mao po yang gituhuan, pasagdi na lang na siya. Oh, kinsa may gisilutan ni leon, si tiger ang iyang gisilutan. No, usahay makiglalis gyud tang mao lagi ni niya. Muna mo result na sa conflict panagbangi kay ngano katong tuwana di mo gyud mudawat sa technology. Imagine kana sa yuta lang tas nga away-away ninyo makiglalis ka ana nga. Bisag saon mo pagsabot. Kana sila engineer na sila, nakapasa na sila sa board. Unya atong i-question ang ilang kredibilidad. Nakabalo na sila unsay sakto. Nya ato i-question gihapon. Sayang. Unsa man di ay kuan sa kanang Pilipinas nga nakapasa may standard nya nahimo man na silang engineer. Was gani nahimo kang nakapasa kag teacher. Ayaw na i-question kay nasyonal na guna. Pasado na siya sa atong nasod. Nya i-question pagid nimo ngano di man jud ka kadawat sa sakto, di man ka modawat sa modern. No? Kamong mga bata, andam pa mo sa pagdawat sa teknolohiya nga bag-o. Pero kani atong mga karaan atong mga gulang-gulang na atong mga generation, mga lula na guro nato, mga iyaan nato, naay uban din na dili sila ganahan mo dawat og pagbabago. Di sila ganahan innovation. Kapoy kay nang cellphone. Ikaw lang be, di ko kabalo. Nya tuluan na to, di gid ganahan makat-on. Naay inyo ha kana sa cellphone, na inyong lula o tagaan ka na kong cellphone la, may na lang magtawag-tawag tala. Di ko anak, di ganahan. Kay dili makabalong mutuplok, pero kabalo siyang basa, balanghon lang gid siya nga mukat-on. Nya mao man ginit kuan karon la kinahanglan mo ko manarbaho nya nay kontak sa imo ha.
Pasagdi lang ti. Pasagdi lang dong. Di lang ko gusto anang samok na kaayo ng kuan. Katon-katon. Di ba ato mga katigulangan? Dili man ganahan makaton anang mga ingana no. Anang mga computer, mga tupluka ragod dite. Ikaw lang inite. Dili jud siya. Ha? Oo, dili sila ganahan. Sila ganahan makaton. So muna siya innovation. Be willing to accept change. Be innovative, no? Kay ug di ka musakay sa trend sa kalibutan class. Luoy ka kay sa panahon na nga kanang mo kuan jud ka mao man gini kinahanglan. Mao naman gini atong proseso sir. Nya, nganong to sa una? Manumano ra man to sa una. Ayaw i-compare sa una ug karon. Kuan ninyo, mo na siya innovative, no? Innovation.